Kinsay gustong maadto sa langit, taas ang kamot. Ang di mo pataas, automatic, impyerno ha. Okay. Mura mamog nakalitan. Okay, osbon ako ha. Kinsay gustong maadto sa langit, taas ang kamot. Last chance na lang to. Hello. Kari kusog-kusog nila. Wa mo kabati sa kong gingon. Sige. Ang langit mao ang kalipay nga way katapusan nga matud pa ni Hesus. Tuada didto ang kalipay, ang kalinaw, nya siging kaon, tagbaw kay kaon, bugnaw ang tubig. Samtang sa impyerno way pagkaon, pulos kayo. Pero di sad ka mamatay. Sige lang kang anto sa kayo. Way pagkaon, way tubig. Mao tong nihangyo in taon ang dato nga ipatuslod lang ang tudlo ni Lazaro sa tubig aron pabugnawan og jutay ang iyang dila. Gabiha no? Sige, lingian na lang na imong tupad. Ing natan-aw nako murag maimpirno baya ka. Moingon sa na siya nimo, ikaw pa untay mag-una. Wa gyoy gusto natong maimpirno. Sibaw ko ana, pulos kita gustog langit na kanilang karon nanimba mong tanan dinhi ambot o nganong niamo karon perti mang daghana ninyo no ingon ani gid mo manimba dinhi kada buntag. nangutana ko sa mga minister nako perti man ding grabihan ninyo dinhi mo ding gipamisa ko diri kay ingon ani di mo kadaghan basta manimba mabuntag. Grabihan yung taga Dipolog, Sintros Dipolog, no? Pwede na gyud mo mga matay tanan. Sunang ka nang mata mo sayo para lang mo simba din eh. Ang uban gud nagdain taog bangko. Ano ko unsa man ni misa di Galyo. Padung pamanta sa Simana Santa. Mga igsoon kay bawo ko nganong ni amo kay nias Padersiano. Basig nagtuo mo nga si Padersiano padong ginis langit. Magkita-kita ratas impyerno. Unsa may makapaimpyerno? Ang kadato. Di man ni ha? Kanang nangambisyon nga madato og naningkamot nga magpuyo nga dato padong namos impyerno. Okay, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na gusto kang madato. Ing na. Pangutan na ba? Gusto kang madato. Mao na ato gining ibutang sunahona apil na mi aning mga pari. Aron di ta magkita dito sa impyerno. Magkita unta tang Lazaro dito sa langit. Nga ang pangambisyon, labi na ginang gugma, attachment sa pagkadato, mao ginay makapaimpyerno. Matod pa ni San Pablo, ang gugma sa kwarta o bahandi, mao gyud tuburan sa tanang mga yawa. Kita kusog makita ng hadlok makita ng yawa no, mao na magpa-exercise ta, magsigita gamit anang tanang mga panagang para sa yawa. Pero ang imo kaning kasing-kasing naa sa gugmas kwarta, oy, bisan pag unsay imong ibutang isab-o nga ng imong lawas, bisag unsa pay imong imnon o unsa pay imong buhaton, yaw-yaw nimo diha, di gid na kapawagtang sa yawa. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, ang kasing-kasing malimbungon kaayo. Ang kasing-kasing ba? Kani di arong gamisa. Unsay tan-aw ninyo, buotan o dili? Kusga. Mura naman mo nagpanagana. Kung nagpanagana mo aning nagmisa karon, sabaw na rin diring na naglingkod. Di ba? Oy, ang kasing-kasing malimbungon kuno kaayo kay way nahibaw unsay naasulod. Kamong mga asawa, nagtuo mo ang inyong bana nga sigig tupad ninyong higda, ang kasing-kasing ana naa pa ninyo? No, Jesus! Way siguro to ana na sa silingan.
Pero ay sa mo kumpiyansa ang mga bana. Kay kanang inyo mga asawa, buutan-buutan ra nagnaong. Pero naa sa uban ana ang kasing-kasing mga yawanon. Sige nag-take sa pari, no? Bitaw magpatambag ba? Kay mga buangon sad mo mga banaha mo. Di ta kahibaw sa kasing-kasing. Pero matod pa sa unang pagbasa, ang Ginoo nag-usisa sa huna-huna o sa kasing-kasing. Nasayod siya. So dili ta hukman sa kadaghan sa kwarta nga imo karong gihuktan. Hukman tas Ginoo ang imong kasing-kasing, naa ba mahigugmas kwarta o naa ba mahigugmas Ginoo nga imong Dios? Kinsay nahigugmas Ginoo labaw sa kwarta taas kamot? Dugaya gid. Kamong wa mo pataas, bahala na mo diha. Nahibaw ang Ginoo ni ana. Oy, sas, way usa nato dinhi makapangambisyon nga ang kanana ang kwarta di nato higugmaon. So sugod karon kinahanglan maningkamotang maliwat gid ta ni Lazaro. Di ba? Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ayaw i-plus kay para di mangupya. Sige. Una na hinoon. Sige, mangupya na lang tayo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Si Lazaro, pobre kaayo, napuno pagid sa nuka ang iyang lawas. Nilaom siya sa Ginoo og sa mumho nga mga hug gikan sa lamisa sa dato. Mura na siya iro. Gani, ang iyang mga friends, mga iro. Iya sang tagaan ang iro sa iyang simple nga bahandi. Unsa may simple nga bahandi ni Lazaro? Ang mga nuka niya nga nag-agas ang mga nana, paborito kay nas mga iro. Maong mga iro mo duol dayon ngadtong Lazaro og magsigi silag tilap-tilap ni Lazaro. Mao to iyang bahandi. Gusto mo ang inyong bahandi nuka? Gusto mo? Dili? Na, di gud mo malangit. Kay si Lazaro, ang iyang bahandi, ang iyang sakit. Kita daghan kay nato nga magsigig mahay sa Ginoo, nganong nasakit ko, nganong gidimalas ko, nganong nahagbong ko sa exam, nganong nagkabuwag mis akong uyab, nganong wa pa ko'y uyab, nganong gibuwagan ko sa akong kabit. Magmahay sa Ginoo. Awa mo kay bawang daghang nagmahay nga gibuwagas kabit. Kay nga naman, inigbuwag sa kabit, mabalik ba ka nga to sa imong kauban, katubang luod kay gnaong. Sige kag higda dito, luod kay gnaong. May itong kabit kay humot. Aha. O na ingon sila na ipanultihon, ang kabit ko no, makapamaol. Ang asawa, makapuol. Ay, joke na ako kay bawa na. Waman sa may kasuhay ng pangabit god. Adto raman gid Miss Madrid, maintain man na. Maintain mi ba nga pareha mi kinabuhi. Nag-alagad sa Ginoo. Kamo sad no mga yawanon, gagay mo hunahuna kana bang ang Ginoo ra gyud mag-usisa ng inyong hunahuna. Pero usahay sad maigo sad mis inyong hunahuna, no? Mao na mga ambisyon gitang maliwat ni Lazaro. Niingon si Kristo sa iyang mga wali, pirmi gining sentro bisan sa kinabuhi ni Kristo, ni Maria ug ni Jose ug sa tanang mga santos gikan sa mga apostoles nganhi na gyud tanang mga santos nga ato karong gipasidunggan. Unsa gi number 1 common nila nga kinabuhi ug ambition in life? Unsa man? Ang makatubag, malangit, nga mahimong kabus. Nga naman, kay niingon si Kristo, bulahan kamong mga kabus, alaot kamong mga dato. Nya kinsa ning kabus, kanang wa mahigugmas kwarta ug bahandi dinhis kalibutan. Kinsa ning dato, kanang nahigugma, nya daw kay siya sa mga kwarta
bahandi nga kalibutanon. Ano siya? Unsa may ilhanan nga nahigugma kas kwarta. Ay na lang ko ninyo tanaw sulti-sulti isa-isas kamot kay di man gid mo muisa. Ako na lang mong tagaag tulo ka basihanan kung nahigugma kas kwarta. Gusto mo? Pero naidaghan, napaidaghang timailhan. Pero kaning tulo para nako mao gini ang naguna. Gusto mong mahibaw? Gusto? Sige, sugda na to. Una, kanang nahigugmas kwarta, ratulon. Dali kina sila maratol. Karon og naay mo buto, mo ano, kana nahigugma nas kwarta og mga kalibutanong bahandi, ratulon. Karon mulinog ron, mulinog atanawa, di ba managa na. Maguna pa ning gawali. Ratulon, dali kay maratol. Basta nahigugma kas kwarta og sa mga bahandi sa kalibutan, maratol dayon. Pero ang kanang nahigugmas kakabos, relax. Relax kay na sila. Naay mo buto, maingon na sila. Sa man to? Lingar. Nya maglinog sa linog man di ay. Na sila. Bisag ig masunog ilang balay, maingon na sila. Dako nang kayo. Pero relax kay na sila. Pero kanang kana nahigugma nas kwarta og bahandi. Tanawas Kristo, hapit na malunod ang sakayan, hapit na malunod ang sakayan. Si Kristo natugra gyud kay kabos man siya, nahigugma mas kakabos. Ang mga apostoles nga nahigugmas kadato og sa mga butang sa kalibutan, hala sige siyagit, giyug-yug si Kristo, Lord, wa ka mahibaw, hapit na ta malunod. Relax ginang nahigugmas kakabos, ratulon ginang nahigugmas kadato. So kanang inyong mga ginikanan, mga anak, maratol na gani nagdi mo mo eskwela, suwati dayon ing na impiernohonon ka. Di ba? Ay karatol kanang inyong mga asawa, mga bana, mahubog mo, magyaw-yaw dayon, naratol na, ikaw masakit juga, suwati lang dito, hinubog nga pagkasuwat, ing na nga maimpierno jud kaday. Nya mingon musuwat sa na imong bana, kuyog tang animala ka. Amo ginay till death do us part. Ayaw sa mo ana oy magkuyog sa mo impierno hinon. Relax lang, ha? Ikaduha. Gusto pa mo? Nawita na to. Kanang nahigugmas kwarta, nya kanunay yung attach kay ana, masukanon. Dali kay na sila masuko. Okay, lingay mong tupad. Nya, tamparusa. Tamparusa ba? Gamay lang. Anaa ba? Nya, masuk. Anak gani. Kana, nahigugma nas kwarta. Pero inig tamparos ni mo, moingon, nasipyat magkaghapak sa lamok, day. Maana ra gani, kana, nahigugma nas kakabos. Tanawas Kristo. Giludan ang naong, gilarot ang bungot, gitamparos, gikulata, gilatigo, wag yung suko. Gilansang pa sa krus, wag yung suko. Si Maria sad nga nagtanaw siyang anak, gikulatag maayo, gibunog og maayo siyang atubangan, naghilak ra, pero wag yun masuko. Di ba? Kamo, mga bana, ang inyong asawa magsigi na lagkuyog pare, masuko mo dili. Adto na siya muhigda sa kumbintos pare. Kay siya tigtimplas kape niya, kuyog katekesis, mga bana, masuko mo dili. Kusga. Kusga inyong tingog ba? Masuko dili. Tanawa mga bana, mga animal sa kayo, wag yun mo kumasulti. Sige sa kunahuna, salig ka ng pari, animal sa kinastanana. Di ra ba na mo ilag minyo? Bitaw, di ba gin mo ilag minyo? Amo ginang paserbisyohon sa simbahan. Ang ano mo day? Masuko day mo among paserbisyo sa simbahan. Kamo sa mga asawa, inyong bana, magsige na lag-ari simbahan, lay minister, nya kuyog sa katikista, nga dos kapilya, ang saman. Masuko mo, dili. Nga asawa, dili. Naiuban, nilingo ra.
Isulti. Oy, dali kita masuko. Basta attach ka itas tanan. Suko, magkikagnganlag batig naong. Suko, magkikagnganlag tiguwang. Maingon mangani, nganli lang kong kawatan. Ayaw ko nganli tiguwang. Nya, ang linaktan sa hagdanan, tagsa-tagsa ng tiil. Siging pa-make up pa ng naong, halon, hamis kay naong, pero linaktan, tagsa-tagsa na. Ay, mga bakakon. Gusto pa mo ikatulo? Ha? Nakapasar mo itong duha? Musugod na mo katon ato? Unsa tayo na? Di maratol. Ikaduha, mo relax lang. Ang sunod, di masuko. Kanang masukano, nahigog man na. Kaning ni ang ikatulo, mao na gid ni ang final test. Ug mao ni ang gamiton sa yawa aron ta magsigig kasa. Unsa man, ang nahigugmas kwarta og sa kadato hadlok mamatay. Ang nahigugmas Ginoo apan wa mahigugmas kwarta og kadato, relax kaing mamatay gani mangandoy pang mamatay. Tanawa si Kristo, gasigig ingon, sa dili madugay, patyo nako, ilansang ko nila sa cross. Kinsa may nahadlok? Si Pedro. Sa Lord, ay pagsigig sulti ana, di ko gustong mamatay ka. Giingan dahil siya ni Jesus, pahawa Satanas, babag ka sa akong dalan. Kanang hadlok mamatay, mahimo dahil ng Satanas. Mga yawa, kanang hadlok mamatay. Sige, honghongi imong tupad. Anaagid ba? Ingda, di nata magyawa-yawa. Mayon taganig, ig-uli ro ninyo, naiusa ninyong mamatay. Ato ko na inang, butikaw. Hadlok tang mamatay, maunang gasigi na tagpinatyanay. Nganong gaggubata tungod sa kahadlok sa kamatayon, unhan ti kagpatay kay di ko gustong mamatay ko. Nganong sige ning corruption, kining drug addiction, kining mga smuggling, kining siging inilugay aning gahom sa politika o sa simbahan, na nag-away ng mga pari, mga obispo, nag-away ang mga madre, mga politicians, away, mga businessman, yanay, hastang microphone, patay. Nga naman, hadlok tang mamatay. Matod pa ni Kristo, sunod kanako. O kung saan pagsunod niya, hangtod sa kamatayon. Muna ang atong commitment sa usag-usa, labinas minyo o sa pagkapari, till death do us part. Sige, katapusang lingi. Ang di mo lingi, last chance na lang gini ninyo. Sige, lingay mong tupad. Ing nasugod karon, andam kong magpakamatay para nimo. Sige, ing na ba, nasugod karon, andam na kong magpakamatay para nimo. Hinaot paunta, nindog na ta, mga patyonon.